What's up mga kabay? Welcome back sa among YouTube channel nga Native Bulanos. Karon mga kabay, manguha ta og kapayas nga hinog. Ginagawa mo. Kaya tang panon, blinderon. Kay ara inita ka mga kabay. Paano lang makuwas-wasan at tagainit ba? Mapabugnaw ta. Daghang Tara. Tara mga kabay, badamay. Bali mo may kapayas sa among silingan. Mga kabay, yan kami. Manangit sa tas tag-ija. Wadag lagi dyan. Wadag tag-ija. Dog. Doy. Pwede may mangayo og kuan. Ayo. Tayo. Wa paganita mong ingon mga kabay. Okay na ko no. Hindi arag kapadas mga kabay na. Kita ba? Ako kay 6 foot looter man ko di. Darer ako. Si Kabay Miguel na bahala na na. Ay, jarang ikabot. Tawa kahibaw mga kabay. Ang height ni Kabay Miguel 6'10". Iguales mo 10. Mura si Jaguan. NBA player ni mga kabay. Paano masabi? Mga kapay lang. Hinog. Daga. Kuwang pa na. Mga pa tato silingan. Uwang pa ko no. Bawa asa may ipuno na ni. Bandi ko. Nakabulog ako. Kapadas. Kabay. Parang tatanan. Mangayo mi ito sa among silingan. Among igagaw. Kalit may kanang kuhan. Gatas. Kain sana ni mo gatas. Adto among Maglamaw mo, pagkatas mo. Deng. Hindi mo mga dug kapatos na to. Kanang nagdetay. Kanang hinog ba? Disugot na dyan mga kabay. Papayas na dahil po din buhagwan. Magtanong mo sunod ha. Liso, kahinog, dito ipugas. Aray, Mga kabay. rasa kita eh. Tao. Dara. Salamat. Dito, wala mo pusing di ay. Suko ka na kasi, natukal yung gipalit. Suko ka na, tinapa. Kondens yung gipalit. Sorry, engineer. Ay, wow. Kadoy. Namuha ko si Clean. Thank you. Magkano na din sa mga kabay. Comment o, parehas. Masaya mo na nito Ligin. Kaya kay taas at tikuwang. Kaya kay bata na pag-una mo ko. Job. Pink sus, arang lami Release yung mga kabay. Ano niya? Diliso na. Hindi ako kaya sabay. Isara ba? Sinyalan. 1 minute 37 seconds later. Nakakabaya na nagkuskuso ng kapayas ni Lola. Taas pa ni. Nasaan niya siya? Di, aram na din. Dito na. Ano mo na ipagapali? Pabidalanis bahay nga na. Kabay, nagmaranin na mo. 2,000 years later. Mga kabay, mga kasukal, gatas, ice. Ay, tagluban. Ay, kinadang yama. Tuloy ba sa saksak? Ilong ay saksak. Ay, take na eh. Nagmar eh. Mga daan. Kugay mo ko rin. Basta gamit ikaw eh. Ikaw ka nag... Mga bobo! Wala naman eh. Orange na gamay. Little orange. May kurente.
Wow! Ay, dali apa? Ano, huwag lang. Guys, Enggak kahit ah. mayroon lang eh. Tulog ka guys. Guys. Naik panas. Ano mo ito? Isang puno mo ito? Ah, dito tinaas. Isang pulo. Isa lang. Nah, okay na nih. Lamig ka, lamig ba? Ay, puno. Tilawin ko na musik. Dulu. So, yung anak ha? Otro. Yan enggak di kumutaba ha. Uy, iyak. Glenn, ihuwad. Murag dump truck. Ihuwad niya ko na. Lamia kay eh. Tulo ako. Tabay. Tagtakloban mga kabay kay makurot og dali. Mga kabay, nagkuskus na po Wah, sila. terus. Another round. Kuya ni mga nitiba kahit na blender. Sumiil. Uy, punaw naman. Dalis baso. 1 minute 37 seconds later. Mga kabay, di ara. Mga ano ta kay na. Di ara da. Oh my God! Kanano mo kapadas mga kabay? Kay kwarta di ay. Pwede naman eh. Mga kabay. Ah, Lamia, maikag mo. Bayad mo to sa akin. Na, dapat mo yung maligyan ni mahal. Uy, cara. Shout out sa Tagilas Cabañas, na si
Libit. Maraming salamat eh. Shout out po ko sa Tagidas Blender. Juice maker. Ang iyaan day. Tita Lilia Buscano, salamat. Tara na. Mga ito mga kabay. Maraming salamat sa inyong pagtanaw. Stay safe. God bless. God bless. Adyo kaliptin ninyo mga kabay. Palihog ko subscribe mo sa among channel. I-click ang notification bell button para ma-update mo sa mga bago na mong ipang-upload na mga videos. Handa, di mo pulaan mga kabay sa pagtanaw.